Kadahom na karon. So, gawa sa daghang agkaon, na ay lechon, na pagkagay cash booking na 5,000 pesos. Mabasa na mo ang 500 na. Kaya ba? Okay, nasa 5,000 pesos. Ako papakalitan. So, again, how young are you? 72. So, bata ka dito kayo ay alaw, ma'am. So, karoon po sa kaya kung kinsay nagpadalaan eh. Imong bata. Asa man siya karon? Okay. So, karoon nga mahal kay. So, wish una, usa nimo i-blow imong candle.